Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Adlang Domingo, ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon o sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Charlie Eugenio ug mga kauban. Sundi ang programang mga langit nun lamdag sa kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa mga balaang pulong diha sa Biblia aron mapalawman pa nato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga kahigalaan ug mga kaigsonan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kiniusab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kinikaron ang inyong igsoon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, mao'y makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, amo usab nga gipaabot diha kaninyo, mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, ug kon aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining programa nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi, padayon nga inyong mapatalinghugan dinhi ning maong sibihan sa RP Index Kio, Teleradyo Cagayan de Oro City. Mga kaigsunan, matlagadlaw kita nga Domingo, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Mga kaigsunan, makita usab kami ninyo sa Facebook kay live usab kita karon sa Facebook, mga kaigsunan, ug makita usab sa YouTube ang atong programa. Masudong usab ang programa sa Parasat Cable TV sa TV5, mga kaigsunan. Og dinhi sa RP Index Kidi dipulog mabati usab ang atong programa matag adlaw gyapon nga Domingo, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion. Og live gyapon, mga kaigsunan, sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Og dinhi sa DXDR dipulog, RMN DXDR dipulog mabati usab ang atong programa matag adlaw Domingo, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. O ang programa sa PBCM, mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao, mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLE, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR Shine Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Og dinhi sa Butong, Pinamungahan, Cebu sa DYRR Radyo Natin, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio, alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kapunon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon. Masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabihon matag adlang Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino, alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Pawi Radio, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kapunon. Dinhi sa DXRC Radio Komando, alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kapunon dinhi sa Valencia City. Dinhi sa Malaybalay City sa Arimin Diximbi Malaybalay, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi sa FM station sa Valencia sa sama ragyapon nga takna. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Natin, alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kabuntagon or kahaponon. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian sa Arimin Dixpiar Pagadian, alauna ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og dinhi sa Calamba, Misamis Occidental sa DXMM FM, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental, mabati usab ang programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi dinhi sa Digsaryo Radio Ultra, alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio, alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabihon. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabihon matag adlaw Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio.
Og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Di atong gustong magparangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang mga pagpangumusta mga kaigsunan, sa dili pa na ko'y hatag ang pagpailas kaubang mga ministro, among itimbaya o atong itimbaya ang mga kaigsunan nga nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America, nila ni Sister TC Kuliat o ni Sister Lily Kuliat Peterson from Blackport, New York City, United States of America. Ni Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, o gaduna usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makito Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon Ambrosio Verano and family, o atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Mangalos, nagasudong usab uban sa iyang pamilya. Mga higala nga mga salesman paminaw usab, dili na lang nako sa tagsaon pag-mention ng inyong mga tagsa-tagsa ka mga pangalan. Dini usab sa Taguluan, Misamis Oriental, atong igsoon Brother Jerry Idkila, tanang mga kaigsunan na sulod sa BBCM compound. Dini usab sa Claveria, dini usab sa Manolo, Fortich, Bukidnon. Tanan kamo karon nga paminaw og nagasudong kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. O karon sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kaubang ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kininausab si Brother Dibs Rizaba, makigkauban kaninyo, nining atong tulumanon, mga langit tong lamdag sa kinabuhi. Makigkauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O karon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban para tong ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan, sa gihapon kini igsoon Evangelista Brother Ronald Ganyaman, katambiyayong usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among igahatod dia kaninyo. Ug sa dili paglangan, ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini si Brother Rini Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamatuoran. Ug ako lang magpamusta ni Susimo Telebrico, kang Demel Telebrico, ug kang Bernabe Telebrico, ug kang Zuenis Stopia, ug kang Renante Telebrico nga mo ay nag-sponsor sa Radyo Natin FM sa Botong Pinawangan, Cebu. Ug ako mo pagpangamusta ni Fernando Manatad Agbo ug sa imo pong bag-ong membro sa atong pagtulunang PBCM. Ug ako lang mga pagpangamusta sa tanan tong mga kaigsunan nagsuporta ning atong programa Mga Langit ng Lamdag sa Kinabuhi. Ug nini karong higuna mga kagalaan magsunan aron sa pagisigot sa tema, ako kamong ibalik sa kauban nga ministro. Dini higayon na Brad Rene, Brad Ronald, Brad Diber, dili na to makauban ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, at the same time Chief Minister sa PBCM tungod kay aduna siya importante kayo karon nga giasikaso. Busa kita lang mao ang gitahasan niya para sa padayon sa pagpadayag sa kamotoran dinhi sa atong programa. O ang mga tupiko nga atong bagaisgutan, padayon gyapon kita sa paghatag og ganay sa mga pagtubag sa Kulukabildo nga nahigayon tali kanato nga mga ministro sa PBC ug nining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio nga nanukad dinhi nining sibihan usab sa RP Index Kidi dinhi sa Dipolo. Og atong ipahibalo mga kaigsunan, diha kaninyo mga higala og mga kaigsunan na nagpaminaw og nagasunod sa Kulukabildo tali kanamo nining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio nga ang usa sa gitudlo ni Master diri kanamo nga amo gyud nga gituman kining nakasulat sa Biblia nga dili kami magahimo sa pagpakig-away kun wala may pasikaranan. Proverbio kapitulo 3 bersikulo 30 ako sang basahon, gingon ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Busa mo ni pahayag usab sa Biblia nga gitudlo pod sa atong magtutudlo, Brad Rene, Brad Deber, Brad Ronald nga dili ta makig-away kun walay pasikaranan. Og dili pod ta makig-away kun wala sila manghilabot kanato. Away nga dili sa korason sa terminong gamit ni Mitchell Bendilio kun dili away sa rason labot sa pagtuo. Unya ang atong himuon nga mga pagtubag tungod kay nangatake man sa diri kanato, mo nang atong ipabati ang iyang mga gihimong atake, ang iyang tingog ug iyang mga video aron nga mo atong gamitong pasikaranan sa atong mga pagtubag. Kay kining atong gihimo nga mga pagtubag part kini sa wali. Kay sa pagpahayag usab ni apostol nga si Pablo, idugang ko lang sa pagbasa sa Biblia ang Roma kapitulo 14 bersikulo 16
nagaingon nga busa ayaw ninyo tuguti nga panamas-tamasan pagsulti ang gipakamayo ninyo. Mo ni pahayag panambagan ni Apostol nga si Pablo gihimo na tong ihimplo sa atong kapanahon usab nga nangalagad tas kamatuoran ang pagtulunan sa PBCM nga dinang nagtukod si Master Maayo nya gipanamas-tamasan pagsulti nining pastor sa Sabadista nga labihan jud ka tulibagbag ug lampingasag baba nga niatake dinhi sa doktrina nato Brad Rene, Brad Deber, Brad Donald mo nang di nato tugutan. Karon usa sa atong tagaag pagtagad naman sa mga texter kini si Mitchell Bendilio, mga texter, mga gitawag og mga reactor, no? Cooler or mga texter. Usa sa iyang mga texter atong nasundan kay nagsunod bukas iyang programa nihatag og iyang komento o komentaryo tali nining kulo kabildo karon nga nahigayon tali kanato nga mga ministro sa PBCM og ni Pastor Mitchell Bendilio nga sayang pagpaminaw ang paagi sa pagpanubag ni Mitchell Bendilio kining pastor sa Sabadista mga kantalita nga mga pamaagi. Dili daw sama sa ato ang mga pamaagi sa pagtubag nga gihan-ay nato og naka puriba og nakasuporta usab sa mga nakasulat sa Biblia nga tinuod man usab. Boy naharon nga inyong masayran kay diha may magpasikat atong paminawon ang unang tingog ni Mitchell Bendilio diin gibasa nila ang pahayag or komento sa usa sa iyang mga texter niya atong paminawan ang pahayag o ang paghatag pog tubag ni Mitchell Bendilio sa gibasa nga komento sa texter. Apay pangutanaw ta? Komento. Sir. Ngayong gabi, Pastor, gasunod gyud ko paminaw nimo bisag nibalhin ka sa DXKD. Si Edo Hamorol ni sa Pulangko. Murag dili ko satisfied sa imong mga tubag ngadto sa PBCM tungod kay sagol kantalita o panginsulto. Murag dili ko satisfied sa imong mga tubag ngadto sa PBCM tungod kay sagol kantalita o panginsulto kumpara sa ilang tubag bato kanimo nga plastada og hanay. Wala ko ni pabor nila pero para nako nga tipaminawan dihado ka. Sorry Pastor Han, maulang na akong Okay, salamat. Matod pa nimo wa ka ni pabor. Matod pa nimo wa ka ni pabor nila kanang imong statement dan pabor na. Ako pa nimo apel sa PBCM kung nakasabot ka didto. Napay pangutanaw ta? Atong nabati, atong nadungog sa diyang gibasa ang texter nga taga Pulangko dayne Brad Deber, Brad Donald ug Brad Rini nga niyatag sa iyang komento. Nga si Ido Hamorol. Ido Hamorol ang pangalan. Ang ginganlan kay gi-mention man pud nila ang pangalan sa ilang texter nga matud pa ang tinubagan ni Mitchell Bendilio tali diri kanato dili daw formal kantalita daw mga pamaagi. Unya sa dihang nabatian ni Mitchell Bendilio sa gibasa sa iyang tigbasa nga murag pabor diri kanato ang tunada sa texter matud pa niya nga pabor gyud og kanong di kuno magpasakop sa PBCM. Kadto observation lang to sa texter, komentaryo to sa texter. Di po nimo kabutan nga mupasakop siya sa PBCM. Iya lang gihatag Pastor Bendilio ang iyang nasabtan diha sa imong tinubagan diri kanamo nga imo di ay mga kantalita nga mga pamaagi. Nakaron lain na pod nga texter nga na pod gihatag nga komentaryo mahitungod kang Bendilio nga kining kabahin sa pagbaton og asawa sa Dios ato nang gitubag unya ang ihapog mga komentaryo nagbalik-balik na pod bispod sa napaminawan sa komentarista or kining nag-comment nga texter ni Mitchell Bendilio atong paminawan. Pastor, mayong gabi usa ko ka membro sa Methodist Church. Ako usa sa inyong tigpaminaw sa inyong programa o sa PBCM usab. Ang akong komento sa inyo Pastor mauni nga dugay naman na gitubag ni ministro sa PBCM ang pagkabahin sa daghan og asawa ang ilang founder og buot hunaon-naon nga ang mahimo sa Dios dili mahimo sa tawo. Ang imuha nga pagsigi og balik-balik sa mga isyu kabahin sa PBCM Pastor timailhan lamang nga naglisod ka og guba silang doktrina. Karon nindot na. Ibot ba nimo ipasabot nga ang ikaw nga metodista mutuo na ka nga si Tomas Eugenio Espiritu Santo? Atong nabati sa dihang ang metodista nihatag sa iyang komentaryo pod nga mapabor lugar sa tuwa Brad Deber, Brad Ronald ug Brad Rini yan ang giingnan nga abot nimo ipasabot nga mutuo pod ka nga si Tomas Eugenio mao ang katumanan sa Espiritu Santo di man na maoy dapat nga imong buhian. Observation man na niya di pod may mamugos nga mutuo siya diri namo ang iya lang kibali nga kung mahitungod sa pagtubag o sa pag-explain namo mahitungod sa among magtutudlo nga nay asawa gitubag naman na namo nagbalik-balik na kuno kas imong pamaagi Dugay nang gitubag. o dugay na namo daw gitubag ng mga bahina na karon
Mahitungod dayon ining kahimtang nga niabot sa imuhang igdulong og bindilyo kabahin sa among magtutudlo nga dunay dagag asawa nga ginganlan nimo og baydor bisan unsa naman tong imong gipangnalan dina. Kami di mo muhimo sa paggingalan kay Dios man gud ang among pag-ila. Basta mo ilatag Dios di kita mohingalan og di mao ngadtos Dios. Ang mohingalan og di mao ngadtos Dios. Ang mga kontra lang gyud sa Dios katong kaaway ba nga di mo ila sama gud kang Kristo di sila motunga si Kristo Dios. Ilang ginganlan og dili mao, dili maayo ang atong Ginoong Hesukristo. Itong Mga supakan na karon kining sistema sa nihigamit man gud ta og mga ehemplo ba nga kung natubag na nato ang mga atake niya nagbalik-balik siya, naingon siya og plaka nga garas. Unya sa diyang nigamit tag usa ka ehemplo may tungod sa plaka nga garas nga adunay kanta nga malakbitan ang wording sa kanta nga kanang gitiaw-tiawan. Kung matunong didto sa word nga gitiaw-tiawan ang garas sa plaka, dili matiwas ang word nga gitiaw-tiawan dito ra muhunong sa giti. Karon gidrive ni Mitchell Bendilio. Kami wala mi mugamit niya na para mong ipasabot sa usa ka private part sa usa ka babae. Pero gidrive ni mo Mitchell Bendilio aron makita lang gyud ang imong pagkabastos nga klase sa pagkapastor. Mo dinay ra ba ka, munigar ra ba ka nga wa ka magbinastos. Unsa imong giingon kinsa kunoy nag-una-una og gamit niya ng word nga giti? Kami husto bitaw tungod ehemplo nang gigamit namo dili na ingon naggamit mi nga haron bastuson ang usa ka tao or nagpasabot sa private part sa usa ka babae. Hugaw man ka. Hugaw ra mo kag una-una god imo man gidrivean. Haron lang gyud makabinastos kag makaatake ka sa among magtutudlo. Atong paminawan ang iyang pamahayag mga higalag mga kaigsunan. Aron lang gud makalusot ang binastos ni Bendilio. Kinsa may gauna-una na ng giti? Giti. Hoy, ay suwa, pitong-pitong ba? Hoy, ay suwa, pitong-pitong ba? Tanawa, atong nabati. Pirting nilara paminaon sa usa ka pastor nga mo buhi kag mga pakigpulong. Wa nimo tulotimbanga ang imong gipamulong. Nibuhi lang ka nga wala ka maguna-unag kana bay makaayo or kana bay makadaot. Nipahiyom taw nang yang tapad nga babay. Kay kanang og imo na ang imo ginang hatagang pag-drive ng word nga giti address sa private part sa usa ka babae na ibabae imong tapad oy itaon Bendilio Magilasan gyud ang naminaw. Wa mi mo gamit niya na para i-address sa private part sa usa ka babae. Usa ka ehemplo kana nga kung sa kanta pa nga plaka kaysa una plaka man pag magaras bisan ganig mga CD pag naaga ni magdiferensya ng CD muntol man na mubalik-balik pod ang iyang wording ana. Gigamit na mo na tungod sa sistema nimo nga mura kag plakang buwak nga nagbalik-balik na ka sa imong estilo nga amo naman tang gitubag kabahin sa magisgot tag Dios nga ang Dios pwede mangasawa. Bisag natubag na iyagya mong ibalik-balik. Nakaroon atong ipakita, atong ipabati ang mga previous nato nga mga pagwali nga diin ato nang gigamit ng termino isip ehemplo Bendilio nga ikaw murag plakang guba o garas nga nagbalik-balik ka sa imong mga rason dire kanamo. Atong ipabati. Paminawan ninyo mo ning among mga previous nga mga pagwali. Ano man nga motikang kang man permi ang imong rason. Sige naman lang kag balik-balik ka na. Naingon ka mag plakang guba ba? Katugtong na ikanta brother sa una nga plaka. Garas man. Nagbalik-balik lang taon kay katong usay ba nganong giti-aw-tiawan na putol bitaw nganong giti. Ito na lang nabalik sa giti. Pero nakauna-una tag nagbinastos man tayo ng plaka. Pero nagaras man. Giti-aw-tiawan. Mao pud ning rason ni Mitchell Bendilio. Nagbalik-balik na lang sa rason. Sige, nagbalik-balik ba anang mga pulo nga binastos? Mao lagi na nga puros lagi personal magkadimaon. Dunay among porsyon nga kana kung iyang giisgutan nga dagasawa amo naman ang natubag nagbalik-balik na unya niingon mi nga naingon man ni siya plakang garas wa naman ang plaka ron ba ron wala na kay mga kuan naman high-tech naman CD dunay CD pero pagka plaka ang gisgutan sa una na may mga nabilin pag magaras kani asa magaras bro dito na mo balik unya nagingon tag sama anang kanta nga giingon kay imong gitiaw-tiawan atong
example lang ba? Unya nagaras niya gitiaw-tiawan pag-ingon kay imong giti. Diha lugar ba bro? Nagbalik-balik sama siyang katarungan ba? Nagbalik-balik na. Amo naman ang natubag. Kana gong iyang giisgutan nga dagasawa, amo naman ang natubag. O atong nabati or atong gipabati Brad Diver, Brad Ronald, ug Brad Rini ang atong programa nga mao nay atong tumong sa atong paggamit niya na ug ang naminaw pod nga Metodista mo pod ayang nasabtan nga kanang magisgot sa daghang asawa sa among magtutudlo amo naman ang natubag daw nya gibalik-balik man naginimit Silbendilyo. Dugay rang natubag. Dugay rang natubag mo nang nihimplo mi kasabot ka gihimplo Bendilyo. Example mi ba nga ang imong paagi sa pagtubag nagbalik-balik na murag plakang garas dito lang lugar namo gipahaom sa word nga gitiaw-tiawan gidriban man imong di mao. Ha? Nakaron matod pa niya Brad Diver, Brad Ronald, Brad Rini nga kini kunong kanta nga gitiaw-tiawan ni gamit ni kunikuan ni komentaryo ba nga kini kunong kantaha nga gitiaw-tiawan dito man kuno nigikan sa kanta nga mitulo na ato gading paminawan kon na nahusto bagid ni siya ug di bagid makita ang pagkatulibagbag nining klase sa pagkapastor nga hilabihan nga makapangatake sa atong magtutudlo kini bang gitiaw-tiawan nga kanta dito ba ni sa kanta gikuha o makita ba ni sa lyrics sa kantang mitulo na be ato daw batalinghugan. Ingon sila nga kana bang kanta bitang mitulo na unya naguba magong plaka god. Kanta bitang mitulo na unya naguba magong plaka god. Unya giti aw-tiawan nakaguba mag plaka. Giti unya ang pangutana kinsa helix giti. Tuwa na. I-drive na yan. Ha? Ni-drive na yan sa binastos ka kinsa kuno hilig sa giti. Awa may lain gipasabot ato Brad River, Brad Rene, Brad Ronald. Hapak man tos atong magtutudlo. Walang lugar niya gimensyon. Pero matod pa niya, Hugaw lang siya kununa. hugaw kaayo, bastos manggod. Matod pa niya, kana kunong kantang mitulo. Uy, kanta kuno dayang mitulo kininggikan ning gitiaw-tiawan. Ato dang tanahon biya sa gikan kining magisgot tag kantang mitulo. Naaba diya nagsagol ng gitiaw-tiawan ato dang i-plus sa screen. Kining kantang mitulo na og naabay mabasang wording gitiaw-tiawan. Unya dili po di ay no? Kanang katong giingon nga kang kanta ni Max Urban. Nauna man no? Nauna nato pagplastar sa screen ang usahay. Wala din na siya sa mitulo na. Kanang nasa usahay diya nga nagkanta mao si Pilita Corrales. Pisag hutdo na to nagtanaw ng mga lyrics nila wa may mitulo dina kay matod pa ni Bendilyo kana kunong kantang mitulo. Mo to dayon nga night gitiaw-tiawan gidrive dayon kinsa mahilig giti. Bendilyo kartigid nimo no address gid kadayon sa private parts o sa kababay. Nakarahasa man dayon ang mitulo nga kanta. Kinsa man nagkanta Kinsa nagkanta na? O na si Max Urban na. Isibog lang nato sa pagpakita nga ang kanang kanta nga mitulo kang Max Urban en taw na nya ang title anang kanta nga dunay wording nga mitulo mao nang giingon nga gihidlaw na in taon ako. Og imo nang hutdon og basa kanang kanta nga gihidlaw na in taon ako wa gid kay mabasa na nga gitiaw-tiawan. Na dito ang mitulo na dito sa gihidlaw na in taon ako kang Max Urban na. Na lang ganing bahina mga higalag mga kaigsunan. Ikaw Pastor Bendilyo napaltahan ka na sa imuhang gibuhian nga istorya. Sa imuhang kibaling pag drive og binastos wa na magkidimao kay matod pa nimo kanang kantang mitulo naa diyang gitiaw-tiawan unya mingon din ka kinsay hilig og giti. Na karon na dayon naaman dahil na sa usahay ang kanta nga gitiaw-tiawan kang Pilita Corales og wala dahil na sa mitulo na. Karon ni depensa Brad Diver, Brad Ronald, Brad Rini kay ato kunong gidaginot kuno ang iya kunong gipamulong kay di man daw siya kuno hilig og makantang kalibutanon. Iya ato kunong gidaginot kuno na nga ato siyang gipakasayop nga kanang gitiaw-tiawan tuwa na sa usahay og wala na didto sa mitulo nga katong gihidlaw na in taon ako atong paminawon ang iyang kinang depensa. Nya balik na po natong usahay. May batang hilig kalibutanon nga makabalo. Mausahay makwanta na ng mga awit-awit niya nga. Daginoto ninyo ng bikong asamitulo na. Daginoto ninyo ng bikong asamitulo na.
Oh. May pagkauntang mitulo na kanang mitulo. Oh. Pero kanang inyo kusog mo putulo. Oh, tanawa. Ginastos sad. Unsa man na? Mino ba? Pagkagubas mo lang ka, gite. Sige, balik-balik mo anang ang inyo mang gilang nga Diyos mo hilig kay gite. Oh, tanawa gidriban nog dili mao. Ang mitulo na. Ang mitulo na ang ato kunong magtutudlo, Kusog mahilig magpatulo. magpatulo. Tanawa rang pagkabastos ni mo Mitchell Bindilio. Ugawan, gigunaw Wala na. gid kay lain nga mahimo. Wa naman kay mga teksto nga gigamit o gisupak nimo mga teksto nga among gigamit aron nga makatubay kas atong kulo-kabildo na naman kas pag binastos do. Ha? Do Bindilio. Nara ba kay daghang reaktor nga nibilib nimo may ka mo wali, may ka mo istorya. Nagkaroon ka na bang imong gibuhian nga istorya mao ba na ilhanan sa maayo nga magwawali o maayong may istorya? Dili na ginawa patalinghugan. Na karon, ingon sa gidaginot kuno nato. Sa tinuod lang kung magisgot magdaginot ang Biblia mo'y unang daginutan. Ngano? Kini ganing mubuhi tag istorya magbantay ta Bindilio. Wa manday kay hanaw sa kalibutanon nga mga awit, magmatngon ka sa imong mga pagpamulong. Butang agkandado. Butang kandadong baba mo. Lekturon ka gid namo kay perti ka kalimpingasan lagi. Likayan na Ha? pagbinastos. Sa Biblia, unahon ta Bradiber sa Biblia. Yung man sa daginutan kuno ta sa Biblia ba wa bay pagdaginot nga awhag nga kun mubuhi tag istorya magbantay ta. Aninawon ta ang atong mga pagpamulong ngano tungod kay dunay gabantay. Dunay gabantay ba kung kanus ka masayop og masipyat o nya mao ra punay gamiton para mahilokapa ka. Sa Biblia Bradiber na ba na? Oo, Brad Ron, atong pagabasahon dinhi sa Sirach chapter 28 verse 25 to 26 atong pagabasahon kining maayong balita Biblia, Brad Ron. Kay Cebuano man so Oo. kapitulo 28 bersikulo 25 26. Okay, atong pagbasahon diri. Nan sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang tagsa-tagsa kapulong og pag-andam ug usa ka kandado alang sa imong baba. 26. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat anus ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay masukamod ikaw sa imong kaugalingong mga pulong ug mahilo ka pa diha sa atubangan niya. Tuo na, daginutan mi do, Bindilyo, naas Biblia, nga dunay pahamat nga magbantay ka sa imong mga pagpamulong. Ha? May laki magkaka, unta nagmatngon ka, di man day ka hilig o kabisado sa mga kalibutanong awit, ayaw pataka-taka, og ayawit sa imong bakba nga matod pa nimo kanang gitiaw-tiawan gikan sa kantang mitulo. Ha? Og naspilita na minaw, magyaw-yaw si Pilita Corrales nimo di man taon na sa mitulo do. Tuwa na sa kantang usahay. Og naapod si maksudban na minaw, pataka malang kay Bindilyo kanang gitiaw-tiawan na anas mitulo wa oy. Ha? Mao na diha. Karon mga higalag mga kaigsunan ato na nabati. Nga mga pagbinastos gi-drive out siya ba sa mga pagbinastos ba nga sa mga ihimplong gigamit namo ni Reverend Charlie. Nga plakang buak o garas magbalik-balik ang wording, i-drive out ka sa private part sa usa ka babae, usa ka tao, or kining pulong nga gitiawan. Perting bastusan nimo. Sa Biblia ba, Brother Ronald, atong pribahan nga doon nabagi sa Biblia nga gitawag og mga taong bastos nga sa ato nga napamatud-an og nabati naagyod gikan bunganga nining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio. Nabagid sa Biblia, Brother Ronald, nga doon ay mga taong bastos. Unya gihulag pod nga mga taong buang na sila. Anaagid sa Biblia, Brad Ronnie, nga aduna gyud mga taong mga bastos. Okay? Asang priba? Akong pribahan, akong basahon dinhi pabor nako sa Biblia nga SDA, Bible. Ila pagid ang Biblia. Okay? Dinhi sa nakasulat sa Job kapitulo 30 bersikulo 8 ingon ini ang atong mabasa. Mga anak sa mga buang sila. Oo, mga anak sa mga taong bastos. Gikan sa yuta sila gipanaglatos. Tanawa. Dunay mga anak sa taong buang ug duna po'y mga anak sa taong bastos nga matod pa nga sila sa yuta gipanaglatos. Ato nang naparsyal ang pagpabati og nadunggan ang mga binastos nga gihimo ni Mitchell Bindilio. Mga anak
sa mga buang sila. Ang gipasabot pod nga buang dili ang pisikal, kundi kadtong magsukwahay sa mga ngabil. 19:1 Proverbios, summarize ta lang. Unya doon na dayon, gingon mga anak sa taong bastos. Ato pag yung dungagan ng mga pagbinastos ni Mitchell Bendilio. Gawas nga ni drive out siya mahitungod sa wording nga naputol tungod sa plaka nga ni garas o nabuak, gitiaw-tiawan, gidrivean giti. Ang ato daw magtutudlo mahilig sa giti. Ato pag yung dungagan ang mga pagbinastos ni Mitchell Bendilio dinis atong magtutudlo kung giunsa niya pagbuhi ang mga pagpamulong niyang binastos. Atong pabinawan. Ulaw. Dili kapugngan Bendelio. Ang among Dios otropod. Unsay dili mapugngan kamoy sumpay. Nanong maghupot siya gupat ka babae Bendelio kay dili kapugnan. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. To ana lain na pod Lain nga na pod mga nga pagbinastos. Dili kapugnan. Actually ako iyang giatake ato. Ha? Kay matod pa ni gamit man lagi tas Mateo 19:26 og Sahob 42:2 nga sa tao dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Sa 42:2 sa Salmo o Sahob walay tuyo niya nga kapugnan. Kumo nga si Master atong gilang nga Dios sa katumanan sa Espiritu Santo, dili kapugnan kun unsa man iyang mga bulhaton. Pero unsa gidrive out nimo Mitchell Bendilio, unsa dili kapugnan niya ang iyang buhi. Unsa ibot ipasabot nimo ana? Litok ka ra gud na sa sunod. Haron ba mahibalo ang mga tao ba nga ang gipasabot nimo na private part sa among magtutudlo? Okay. Mao na siyang dugang nimong binastos ha? Naa sa Biblia 38 Sahob gibasa sa kaubang ministro Brad Ronald nga naay mga tao, nga mga anak sa tao bastos na gyud nimo. Karon atong ipabati na pud lain na pud niyang binastos mga higalag mga kaigsunan. Ha? Atong ipatagad sa mga midayo, mi-appreciate niya nga mo ba ni ang buhian, angayng buhian sa inyong gi-appreciate nga may laki gigabin dili mo wali may magig ka mo manubag biatong paminawan dugang binastos nimo. Mingon ang iyang asawa, O Dios, O Dios, O Dios, butangi Dios, O Dios, butangi Dios, O Dios, butangi Dios, butangi Dios. Tanawa. Kana nga mga pagpahayag niya, yan ang giadres atong magtutudlo. Kay kung ang atong magtutudlo lagi Dios man, yan na may asawa, mao kuno na ang mahitabo kunong conversation. Nagbuhat-buhat kag istorya ba, tumo-tumo ba? Buhat sa Murag pagkayo. makarelate ba sa imo bitaw nga pamaagi di ay kung ikaw makighilawas? Ang imong partner, mingon na diya sa imo, o Bendilio, butangi Bendilio. Murag ingana bitaw nga sistema. Murag imo lang gipahid sa among magtutudlo ba? Ang buhat sa pakighilawas. Nga inganaon di ay mo ana di ang asawa di sa among magtutudlo o Dios. Imo man siguro ng buhat siguro. Diya sa imong partner og mubuhat ka sa pakighilawas. Ha? O unsa man na? Mayo na. Paminaon sa usa ka pastor nga sama nimo Mitchell Bendilio? Ha? Dili gyud. Unya matod pa daw niya. Kini kunong yang pag-atake sa atong magtutudlo Brad Rene, Oo. Brad Ronald ug Brad Adiber, dili man kuno na pa personal ngano. Kay Kay balo siya sa balaod. kabalo man daw siya sa KBP. balaod sa KBP. KBP accredited man daw ni siya. Atong ibabati ang iyang pahayag be. Mga kaigsuonan, wata may personal nila kay kabalutag balaod sa KBP. Kay KBP accredited man gutagod. Wata may personal nila mga kaigsuonan, wata may personal nila kay kabalutag balaod sa KBP. Kay KBP accredited man gutagod. Wata may KBP accredited ay kado. Nya kusog mo binastos. Unya matod pa nimo kabalukas balaod sa KBP. Kuyaw di ning ma-accredited tas KBP kay mubuhi na tag binastos. Ana ba ang seminar sa KBP pagka ma-accredited ka sa KBP magbuhi kag binastos do Bendilio, Pastor Bendilio? Ha? Nang hinambog na pod. Ato sang tanaon Brad Rene. Ato ding kugihan ba kung sabay din ni kahulugan sa KBP nga matod pa ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, nahibalo daw siya sa balaod, sa tabadunay balaod ang KBP niya. KBP accredited daw siya. Brad Rene, unsa ba day kahulugan sa KBP Brad Rene?
ang kahulugan sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mao na siya ang kahulugan dahil sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Accredited day ka diha, Mitchell Bendilio, pero mahibong ta sa imong pagka-accredited sa KBP, bastos man kagbaba lagi. Mao na giseminar sa KBP nimo? Dili ka lahi ang imong pagka-accredited sa KBP, Bendilio? Dili tong kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Unsa ba di ang KBP nga angay nga ihaom diya kanimo din ikaw nahimong accredited. O sa Tagalog pa, walang preno ang may big. Walang preno ang bibig. Kung Atong istorya o tanawon binastos. nga mo ni haom sa imong pagka KBP. Dili tong kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mo ka na. Kaya basta accredited ka sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, di ka mubuwag binastos, pero bastos man ka, mo na'y haom sa imo. Unsa kuno ang gingon ni na Bradrini? Kapa-kapa, broadcast, pataka. Ang ki kapa-kapa, ang bi broadcast, ang pi pataka. mao na ang dapat nimo. Diya siya na-accredited. Ha? Nga nang amo nang giingon ni mga mahal nga tigpaminaw, hilabihan man gud nimo ka hambugiro gyud. Accredited Mao. ka tapos mubuhay kag mga istoryang binastos. Nagawas pa nga mao nay atong ihatag nga pahaom niya nga kahulugan sa KBP diin accredited siya. Dili tong tinuod yun nga kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Siya kapa-kapa broadcast pataka. Nagawas ana unsa pagid ang atong ipahaom niya nga KBP din diya nahimo siyang accredited. Atong gyapong i-plastar aron nga inyong mahibaluan nga mo ni dapat nga iyang i-address diha kanimo. Unsa man ang ki? Kahilabihan. Oh? Bastusan, pagkatawhana. KBP. Na din na Part 3. Seventh-day Adventist pastor. George Pastor. Yan na din ang hulagaway ni Pastor Bendelio. Na diha KBP kahilabihan. Ki. B. Bastusan. Pagkatawanan. Mao na ang haom nimo. Ha? Ano man bastos manggod ka? Ha? Bastos ka nga klase sa pagkapastor. Nakaron. Na ato nang kakatawa kita niini dili ni ingon nga na personal pud minimo. Ikaw mo na personal kay nirepute ka nga wala ka ma-personal sa among magtutudlo. Sa tinuod lang na may pa-personal ng imuha nga numan. Wa man nimo hatagig pagtagad ang tekstong gigamit namo para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Ang katumanan naman sa among gipailang katumanan sa Santo mo ni may imong giatake. Unsa may tawag nimo na, di ba pa-personal? Imong tang giguba ang teksto. Og imong tang i-probe nga nasayop mi sa paggamit wa man. Ito libagbag ka manggong dako. Nya. Kapa-kapa, broadcast pataka, kahilabihan, bastusan, pagkatawahan na mo na KBP. Karon natong ipabati nga nibuhay gid pud siya binastos pod ni gamit sa terminong binatan-on. Oy do. Pare-pareha naman tag dangas-dangas ug agtang ug edad siguro mas taas-taas kag edad nako. Pero nigamit kag terminong binatan-on nga para nimo dili binastos atong paminawan. Iyon Charlito, Eugenio, Charlito. Giomol ka ni Tomas Eugenio gikas abok siyota o resulta kas pag-jer apag hilawas. Nawara mga kagalaan. Ang para niya kana kuno nga terminong binatan-on. Di ba binastos nga sistema? Amo nay dapat nga i-address nimo sa imong pagka KBP accredited. Karon ang pagsusi nato. Bastos man day ka Mitchell Bendelio, Pastor Bendelio. Looy lang pod ang mga ni-appreciate nimo. Unya katong ug balikan ta sa unahan nga katong ni-appreciate nga pabor diri namo ang iyang komento. Ningon kag pasakop na lang sa PBCM. Unya karon kay si Nanay Bibitano kusog man mo appreciate diha nimo. Ang kabalo man mi nga si Nanay Bibitano usa ka Katoliko. Unsa man amo pong ingnon nga oy nidayo man gani Mitchell Bendelio na itano pasakop na lang dito anaon ba namo? Idili tungod kay do na tay kuan kaugalingon nga pagpili. Freedom of choice, freedom of religion basta dili pwede nimong imong ingnon ang imong mga nag-comment nga mga texter. Ala, pasakop na lang dito sa BBCM. Binulok ng imong pamagi. Karon, nabati na nato ang iyang pagbinastos, Brad Deber. Doon na ba'y basahon nila nga gisulat ni Eileen Goldwhite nga doon ay pagdili sa mga pagbinastos
iyang gi-address gadtos iyang mga membro sa Sabadista, mamembro man or mga pastor man, nga gidid-an gyud sa pagsultig binastos o makapasakit nga mga pinulungan na ba Brother nga atong mapruiba sumala sa basahon nga gisulat ni Eileen Goldwhite. Oo, brother, Ron, atong pagabasahon Atong din. iplastar. Oo, atong iplastar no din hining lang basahon nga mga hitabo sa katapusang panahon. Okay? Oo, atong pagabasahon din Pahina? sa pahina 75, 75. Ang mga punto lang. Oo, mga punto lang atong pagbasahon dire. Oh. Dili kita mogamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Karon kay naaman di ay bindilyo basahon nga gisulat ni Eileen Goldwhite mga hitabos katapusang panahon nga gidid-an mo sa paggamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Unya dili po daw tugutan ni Eileen Goldwhite diya sa ilang mga balasahon ang paggamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Palaon daw kini silang tanan diya sa mga sinulat. Karon pangutana, nakatuman ka nga Wala. pastor ni Eileen Goldwhite diya sa Sabadista? Wala. Wala gyud. Wala Wala gyud. katuman. Magsusupak di ka. So dili may mahibulong nga nagsupak ka dili ka namo kay mismo gani ang founder sa Sabadista nga si Eileen Goldwhite dinhi sa iyang libro nga mga hitabo sa katapusang panahon dunay tugon nga gihimo address sa mga 70 Adventist member nga dili mo gamit og bastos og makapasakit nga mga pamayag. Nganong naaman na ginanimo wa ka mutuman. Ha? Wa ka mutuman. Unya kung basahon pa ka, kay basahon man gisgutan din eh. Kung ikaw bindilyo, balasahon pa ka, gipanas na ka. Wa Nagipala na'y na gyud. bindilyo nga basahon. Kay matod pa din ni Eileen Goldwhite, palaon kini silang tanan sa matag sinulat. Unya, bastos, unya grabe ka magbuhig makapasakit nga istorya. Asa nga pa ka pasakit nga istorya nga imong gibuhian. Matud pa nimo among gibulad ang among magtutudlo, among giasin ang among magtutudlo. Labihan ka kalampingasan. Tumo-tumo naman na. Naitano, kinibay mao ang pagpamulong sa maayong magwawali o maayong mamulong nga muhimog makapasakit nga mga pulong nga matod pa niya ang among magtutudlo giasin og gibulad kanabay maayo naitano. Na amo lang gipangutana. No hard feeling kay wa man may mga tangki nimo. Ang amo lang ba nga nidayo manggod ka ni ining lampingasan nga tao nga grabiya gid moatake sa among magtutudlo. Nakaron, nana, bastos unya matod pa ni Eileen Goldwhite nga mga makapasakit nga mga pagpamulong dili daw tugutan. Karon kay ningon magagwa ka magbinastos. Ha? Ninigar man gyud nga dili binastos ang imong gibuyan. Pangutana atong ibutang sa screen kani be. Ang pangutana kana nay nangutan na bindilyo makita man na nimo. Nay hulaggoy nangutan. Nay hulaggoy ay no. Ulagway ni Brother Ronnie. Unsay pangutana gibutang dina? Mr. Pastor Bindilyo nga nagbandilyo. Ha? Be, tanaw na to. Unsa man dayong matanga sa inyong balasahon ang gingon? Ni Eileen Goldwhite nga gidili ang pagbinastos. Kung kanang imong gisulti dili man day binastos, mo na question. Kusog kay ka mo gamit ba moingon diri sa among reverend ba? Ayog pitok-pitok. Ikaw ayog pitok-pitok. Tubag ana. Nagsunod man ka unya tubag ana. Unsa di ay nga basahon ang gisulat ni Eileen Goldwhite nga nagdili og binastos og unsang pulunga ang binastos nga gidili ni Eileen Goldwhite. I-mention na unya. I-mention unya kung unsa din ang mga binastos nga pulong nga mao'y gidili kay matud pa nimo wa man ka magbinastos. Ha? Kaya accredited ka sa KBP, nabalo ka sa balaod sa KBP. Unya ang KBP kabalome nga wala magtudlo o wala magtugot sa mga accredited nga mga KBP nga magbinastos. Ikaw ron mo nang digi ka muhaom sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kundi ang imo kapa-kapa broadcast pataka kahilabihan bastusan pagkatawhana. No na. Karon kini di ay Pastor Mitchell Bindilyo, Brad Diber, Brad Ronald, Brad Rini, dili katingala di ay nga ang mga sinulat ni Mrs. White wa niya tagaig patalinghog. Nga sa atong gibasa sa mga hitabos katapusang panahon pahina 75 gidili ang pagbinastos. Kay kini di ay si Mitchell Bindilyo wa day ni mosunod kang Eileen White. Agoy di ay. Raon sa man ni matanga di ay nga si Eileen White mao may founder na kini silang mga pastor usa si Bindilyo mao man mga
mga magwawali or ubos man ni sila kang Mrs. White. Ilang Pero amo. si Mitchell Bendilio, wa din ni siya Magsunod. musunod kang Mrs. White. Ang iya lang, nagkauban lang sila tungod kay si Mrs. White, nagbantay man daw sa pahulay nga Sabado. Pahulay, oo. Siya po daw nagbantay po sa pahulay nga Sabado, pero matud pa daw niya Brad Diber, wa man daw siya Wala musunod yun. kang Mrs. White. Ma o di ay, Nadi- nga wa kamutuman ni Mrs. White nga dili magbinastos mo ding bastos ka. Atong Nakatay. paminawan. Oo. Atong paminawan. Itudlos Biblia. Ang Sabado ipabalaan. Ni ako pod, dili wa ko ni sunod ni Mrs. White. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Ang ako pong gisunod ang Biblia nga nagtudlo nga ipabalaan ang Sabado. Nakauban lang mi tungod kay pareha mi nga nisunod sa pagtulunan sa Dios. Si Mrs. White nagsunod ra pod sa pagtulunan nga gitudlos Biblia. Ang Sabado ipabalaan. Ni ako pod, dili wa ko ni sunod ni Mrs. White. Ang ako pong gisunod ang Biblia nga nagtudlo nga ipabalaan ang Sabado. Nakauban lang mi tungod kay pareha mi nga nisunod sa pagtulunan sa Dios. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Oh, wa daw siya musunod ni Mrs. White, Brad Diber, Oo, Brad oo. Ronald o Brad Rini. Mao di ay. Nga pagpaturagas kas imong baba, way barba-harba kandaduhi pud na panagsado. Mudeng wala sinusunod kang Mrs. White kay masablay man sito sa basaw ni Mrs. White nga adunay bawal ang pagbinastos. Aron nga makapabinastos siya, munang wala siya nisunod ni Mrs. White. Asa bay mayog maglain na lang kagay mo do. Ikaw mag-founder ba? Kay di man day ka magpa disiplina, magpapitulog di man day ka mosunod kun unsay instruksyon sa imong founder. May buong taning anong gitugutan man sa mga opisyali sa Sabadista nga kining pastor di ay sa Sabadista nga nagtukod si Eileen Goldwhite. Wa man ni mosunod kang Mrs. White. Oo. Bantog rang giatake niyang lubong ni Mrs. White kay kanang lubong na ilapida dili na mao sa to pasayop sadyang giplas namo gipakita nga ang lubong ni Mrs. White ug ni James White dunay lapida or monumento kisi-kisi ka man lagi nakaron matod pa niya nga wa day siya musunod ni Mrs. White unya matod pa niya di ba lagi daw siya magbinastos iya kuno mga tiyaw-tiyaw ba mga katistis ba sa Biblia, Brad Ronald, gitugot ba gyapon bisan kog magistorya kag mga malaway nga mga tiaw or kanang katistis gitugot ba gyapon nga isulti na kun nangalagad tag Dios, Brad Ronald, sumala sa Biblia Puribahan nato sa Biblia, Brad Ronnie. nga wala gid na gitugot bisan pag mga tiaw nga mga katistis. Basahon ako dire, sa ipapabor lang ako sa Bibliang Katoliko. Okay? Sa Episo, Kapitulo 5, versikulo 4, ingon niidi ang atong mabasa. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugawng tiaw. Oh, tanawa na dili daw maggamit kuno sa mga mahugaw nga mga pulong nga mga mahugaw og malaway o katong mga tiaw. Sa 70 Adventist Holy Bible na katistis may gipasaboto na dili daw na tugutan, dili daw na ipagamit ang mga malaway. Da kini bang gibuhian nimo Bendilio nga mga binas dili na malaway? Ha? Mao. Puros malaway ang imong gibuhat diri sa pagpangatake sa among magtutudlo. Nakaroon susiyon ta Brad Rini sa Biblia. Kini bang mga mamulong og mga malaway kini bay? Adtos langit o asa ang destinasyon niining mga taong tigpamulong og mga malaway nga mga pulong? Dili gina sila malangit kung dili impierno gid ang padulungan. Oy, katong iyang gigamit nga termino nga night swimming kuno timpasaw daw sa impierno. Oo, murag maunay siya ana. Pero ang maadto sa impierno katong mga namulong og mga malaway. Okay? Dinhi sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8 apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuohon og sa mga malaway sa malugar kang Mr. Benilio. Alang sa mga mamumuno og sa mga makilawason og sa mga lumayan og sa mga sisimbag mga Diyos og sa tanang mga bakakon. Ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo og asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tuwa na ang destinasyon dahil sa mga tao nga magapamulong sa mga malaway tuwas linaw nga kalayo apil ang pagpamaka. Nakaroon Benilio nagsulti ka sa tinuod, di ba bakakon ka? Ha? Nagsulti ba kag tinarong, di ba nagsulti ka sa mga malaway? Tuwas linaw nga kalayo do ang imong sangputan. Unya kining nagsulti og mga malaway Brad Diber og mga bakakon kini ba makauban kini sa Dios ngadto sa langit kini nagabuhat sa ingon nga mga sultig mga bakak og mga malaway Brad Diber? Dili gyud Brad Ron atong pagapribahan dinhi sa Pinadayag 21 bersikulo 27 nagaingon. Apan dinhi niini walay
bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak, kundili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero, sa basahon sa kinabuhi. Busa dili makasulod di ay sa gingharian sa Dios ang mga nagasultig, malaw ay nga mga pulong ug apil ang mga pagpamakak. Nakaron, sa mga programa na to, atong gipabati nga si Bendilio miangkon nga siya namakak. Nanagang siya sa iyang pag-ingon nga namakak. Nigamit og teksto sa Biblia. Nagtuo siya nga supak ta sa teksto nga iyang gigamit. Nga ang tanang tao bakakon. Atong ipabati ang iyang pamahayag. Kay nanagang siya niini. In taon sa pagsagang niya, iyang gilot-tilot, sus nagbalik-balik na hinoon ang kahimtang sa gihimo niyang pagpanagang. Atong paminawan. Higala gigsoon, dili padugay atong na patalinghogan mga kaigsuonan nga ilang ibalik-balik ng bakakon. Ang atong punto igsuon mao ni atong balay kong basa, di ba po sila maapil ane? No? Roma 3:4. Kaning gasig komentaryo nato, basig di na nimo ang kong tao ni. Kay di sila mo ang kong tao, wa sila ilabot ane. Roma 3:4 basa. 3:4. Wala gayod kinahanglan mamit natud-on gayod ang Dios bisan pa kung baka ko na tanang mga tawo ingon ay sulat aron makita ikaw nga mataro sa imong pagpamulong. Okay, 4 lang. Ug magamadaogon ikaw sa diha nga pagahukman ka na. Okay. Unsa di ay ang tanang tao kinsa nag-ingon? Ang Dios. Nag-ingon ang Dios nga bakakon ang tanang tao. Mubitaw nang nangutana ko sa nagbasa ni adtong panahona, ikaw, Sister Kathleen, tao ka. Sagot sa tao, di ko bakakon ka. Ha? O niya nangutana po ko nga, ang nag-text na to, di po nagway kabaw. Karon, tao po to. Nyaingon siya ganiha nga, oy, og ikaw nag-text, ano nagangkon nga tao ka? Di patiksan kabaw. Klaro. Kano Nixon, higala, kaning lang komentaryo nato ni usa man eh. Lesson po dili tao. Habi daw ato ning paaboton nga huwag ko ni silang dili tao kay tanan mang tao baka kon sumalas Biblia. Okay, nabati na to. Ang gigamit mong teksto Roma 3:3 ug 4 umisupak ang tanang tao bakakon. Wala tayo lalis. Wala tayo lalis ay pero ay mig damay-damaya. Kay kung nigamit kas teksto nga nihukas ka, kami po nihukas mi. Kung kami nakahukas, hukason ang pagpamakak. Nang angkunon man namo nga bakakon mi. Pero may supa ka ng 3:3 o 4 ang tanang tao bakakon, ikaw bitaw ni gamit man kag teksto nga nihukas kas imong kabakakan. Unya, nitirada ka diri kanamo nga ikaw nakahukas na, kami sige lang gyapon mig sulob-sulob. Atong paminawan ang imong tingog nga imong mingingnan nga kami nagpadayon sa pagsulob sa pagpamakak, ikaw ray nakahukas. Tanaw na to kung tinuod bagyud kang nakahukas. Og tinuod bagyud pud ang imong pagingon nga kami apil mi sa imong giingon nga bakakon tungod sa Roma 3:3 o 4. Atong paminawan. Okay? Atong paminawan ng pamahayag ni mo Mitchell Bendilio nga matud pa nimo. Si Apostol Pablo, Efeso 4:25, ipahukas ang kabakakon. Basa. Tungod niini hukasa gikan kaninyo ang kabakakan ug ang tinuod kinahanglan mao isulti ninyo ang mga matag usa ngadto sa iyang silingan kay kita mga bahin man usas ug usa. Ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kanina akong kaatbang wagyod, ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kanina akong kaatbang wagyod, gisolo paghapon. Ningon siya Apostol Pablo. Atong nabati, iya kunong kabakakan kay nagamit siya Episo 4:24 nga gihukas na kuno nimo ang kabakakan unya kining kontra ang gipasabot kami wa kuno kahukas kabakakan. Tanawon tag nakahukas bakas imong kabakakan. Ha? Nga sumala sa pagpahayag sa Biblia ang mga bakakon tuas linaw nga kalayo mahipunta. Matud mo, kami daw nagsigig sulob-sulob. Naay texter nga nangutana nimo nga padipinsahan nimong lapida. Kay matud pa nimo kanang lapida English word man daw na unsay imong tubag sa imong texter atong paminawan. May tungod nga matud pa sa texter dipinsahi ang lapida. Okay, sunod pangutana. Pastor, kumusta man ang lapida dipinsahi pod?
Palihog na kog tubag sa lapida, English na or Bisaya. Ato ana, nakaabay na. Tanawas dictionary. Nasa English dictionary po ng lapida. Tanawas dictionary. Nasa English dictionary po ng lapida. Tanawas dictionary. Nasa English dictionary po ng lapida. Pakita na sa dictionary. Tanawa. Agoy, loya. Looy ko kayo. Kakaloy. Unya ang lapida mga kaigsunan. English word mana. Unya ang lapida mga kaigsunan. English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. English word mana. Tanawa. Ang texter nagingon nga pa depensa ng lapida, Brad Diver, Brad Harini, Brad Ronald. Oy, gingon, gisugo naman ng texter tanawa sa English dictionary. Dapat Kaya ng unta, lapida. yaon tang papribahan. Iyaw tang yag-yag ang iyang English dictionary nga iyang i-prove nga kanang lapida English word na. Oh, iya tanto bago. Unya Dili matod- niya ay Oh. baliktad og pangutana. Na wala man siya makayag-yag, kita yag-yag. Naman tay English nga dictionary Okay. or dictionary. Na mirayang website dictionary atong i-plaster sa screen gatong basahon. Anita mo gamit sa word nga gravestone. Kaya usa man ni ka English word ang gravestone. Now, a burial monument. Gravestone usa day na ka burial monument o lubong nga dunay monumento o monumento nga nasa lubong. Karon atong susihon ug unsa bay gihatag nga hubad sa Cebuano o Bisaya kining gravestone nga pulong. Naantay kana English na nga dictionary Bendilyo kay matud pa ni matanawa sa English dictionary na nang lapida nabitaw. Pero i-prove usa ang imong dictionary nga kanang lapida English word na anhita mo hubad sa gravestone sa an English Cebuano Bisayan dictionary ni Rodolfo Cabonce. Okay, unsa gihatag dia? Katong pulaw kulot. Unsa gihatag dina nga kahulugan sa gravestone, noun, lapida. Gravestone, English. Gihubad sa lapida, Spanish word. Kaya gi-open and close parenthesis, Span. But ipasabot, Spanish. Gi-adapt din sa Cebuano, ang lapida, Spanish or Cebuano. Asagikan sa English word nga, gravestone. Unya karon. Nagsulti ka sa tinuod ana do Bendilyo o pagpamakak na? Di pa pagpamakak na? Pamakak gina siya. Karon kung mingong kag English word ng lapida, unsa may binisaya di ay sa lapida? Di ana. Tubaga na unya, unsay binisaya sa lapida kay matud pa nimo English word man day ng lapida, unya dipoy dipod nga ang English isagol sa Bisaya. Karon, na? Ato na dang ditso ni. Brad Rene, basa palihog sa mga hitabo sa katapusang panahon. Kay matod pa niya ato nang nabati nga ato sang ipabati. Atong i-plus sa screen nga matod pa niya nga kanang English word sayop kung isagol sa Bisaya. Tungod sa lapida maker, iyan ang gikonklusinan nga ang lapida English word atong ipabati. Printed ang ga-print ani gyud ang watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan daghan kaayo nga sayop sama sa cross istaka man na dire atong himuon atong basahon unya og mutuo sila ani di ila tuhan nga istaka na pud ang cross di na pud sila mutuo og cross unya ang lapida mga kaigsunan English word mana unya ang lapida mga kaigsunan English word mana kada bitaw makakita kag lapida maker muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya. Ibutang ng in-English sa Bisaya. Unya ang lapida mga kaigsunan, English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya. Okay. Nagsulti ka sa tinuod na do Bendilyo nga sayop ang English nga isagol sa Bisaya o na makakaana. Di ba pagpamakak na Bendilyo? Na kung magingon kang nakahukas ka sa pagpamakakwa, oy, nagsulob-sulob lang yapon ka sa imong pagkabakakon. Kami mo'y nakahukas. Karon, brethren, ingon man daw siya nga sayop kuno kung ang English isagol sa Bisaya. Unang-una, ikaw, Mitchell Bendilyo, sayop na. Kayo sa'yo mag-in-English man ka. Magbisaya ka, nagsagol na, di na nimo ang pagkasayop. Ang imong reactor nga si Nanay Bibitano, o yun ka, Nanay Bibitano nga sayop ka kay mag-English man pug ka na Bibitano. Unya magbisibano man pug kanya kun si Bendilyo atong paminawan nga matud pa nimo mayong magwawali. Sayop man daw nang sagulon ang Cebuano ug Bisaya. O yun ka, Nanay Tano.
Sa ako digig kamuyo na Ang ila bang basahon, Brad Rene, gawas nga si Bindilio sayop, ang ila pong basahon, sayop pod, tungod kay nagsagol pod, ang Cebuanog English, nabay po riba. Sayop good ni. Okay. Dili sa mangitabo sa katapusang panahon ni Ellen Goldwhite sa pahina 6 Og City. Punto lang. Punto lang sa Okay. matag tapo sa matag pamahayag among gibutanan og timaan sa mga gikutloan uban sa pitsa sa pagsulat o sa pitsa sa pagpatik sa mga pamahayag sa kapanahonan ni Ellen White. Amo sab giapilan og pipila ka mga footnotes. Bisag diha lang, klaro Oo. kayo nga giapilan og footnotes. Ang footnotes usa ka word nga English gisagol sa Bisaya karon sayop na ang basahon ni giwa nga gisulat ni Ellen Goldwhite. Dugang na po ni Dugang pamatak atake niya. na pud nimo, di mong gud ka musunod kang Mrs. White mo nang gipang-atake nimo ang mga libro ni Ellen Goldwhite. Kauwaw nimo ay pastor ka. Ani labaw ninyo si Ellen White ug ikaw. Ito'y raman ka kung isgutan man sa hayop si Ellen Goldwhite mo to'y siya tawagan na, inahan. Inahan. Iro, ikaw, ito'y ra kanya imong supakon ang imuhang inahan o ang imong founder. Nahain pa sa Biblia nga nagsagol po ang Cebuano ug English, Brad Ronald. Ani Brad Rone, akong pagabasahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Dinhi sa nakasulat sa Isayas kapitulo 32 bersikulo 19 giingon, bisan pagmadaot ang kakahuyan og malumpag ang mga siyudad tungod sa pag-ulan og ice. Oy, nga murag mga bato. Diya lang, ang ayos ko nga murag mga bato. Unsa man ang ayos, di ba, English? Nasagol sa Cebuano o Bisaya. Karon Bendelio, sayop na ning Bibliang ang pulong sa Dios. Yan na po na, Kugi man kang mugamit, ane? Tubaga unya. Kaya ang imong conclusion, matod pa nimo kung ang Cebuano o English isagol, sayop. Ikaw number 1 nga sayop. Sus daghan pa unta tag ilabatiba nimo pero saon man nga nahurot man ang oras. Matod pa nimo rason lang. Well, rason pod, way labot ko rason, wa poy labot ko rason ani. Okay, na namastamas man ka og matod pa sa Biblia Roma 14:16 dili tugutan nga panamastamasan ang gipagkamaayo among gidipinsahan ang among giilang maayo diya sa pagtulunan sa PBCM nga among gipaila si Master katumanan sa Espiritu Santo ang nagpakatao. Do Bindilio supaka ang 4:15 kinsa na og dili manday na Espiritu Santo ang second child. Mga higalag mga kaigsoon, napupos naman ang oras. Sundin ninyo kami sa sunod nga Domingo. Sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, manamilit na kami kaninyo kini ang inyong igsoon ibanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kaubang magwawali o ibanghilista. Kiniusab si Brother Dibs Risaba. Og kiniusab si Brother Ronald Canyaban. Kiniusab si Brother Rene Telebrico nga manalmilit og mayngon na lang sa kaninyo. Daghang salamat sa iyong pagpamina og pagtanaw og maayong Domingo kanatong tanan.